Iladong pastor sa Cagayan de Oro City nga si Denver Andales og junior pastor niini gidakop sa kapulisan subay sa warrant of arrest sa kasong murder nga may kalampigitan sa pagpatay kang Mr. Cagayan de Oro 2023 candidate Adrian Fornillos. Pinasikan sa warrant of arrest sa kasong murder, gidakop sa mga personay sa Agora Police Station ang pastor sa Cagayan de Oro City nga si Denver Andales og junior pastor niini nga si Jeter Nonot sa ilang simbahan sa Barangay Lapasan, Cagayan de Oro. Ang duha gidala sa police station ug ipailom sa booking proceedings. Kinamduman nga nahimong viral sa social media ang storya sa pagkamatay ni Fornillos human sa pagkatag sa daw mga screenshot sa conversation sa social media sa karelasyon ni Fornillos nga si John Orog ug higala niini nga gahisgot sa iyang relasyon sa usa ka pastor. Dinhi migawas ang storya nga among pastor nga ginahisgutan si Pastor Denver Andales. Kining tanan gyud panghimakak sa kampo ni Pastor Andales. Sumala pa nga andam kuno sila nga tubangon ang kaso nga gipasaka batok kanila. Ibarugan nila ang pagka-inosente ni Andales sa pagkalampigit sa kaso. Ikumpirma sab nila nga murder ang kaso nga ilang ginaatubang. Respeto kita sa atong hustisya, no? Moman gyud na kay kun wala nini pasaka ang kaso, ang huna-huna sa uban nga ana influensya na nabayran. Karon nga na mapasaka ang kaso, moingon na pud ang uban nga guilty. So dili sa ta maghimog mga pronouncement unless ang korte na gimuingon nga naagid siya guilty. Ang amo ma'am is kung unsay procedure ma'am, wala gyud among buhaton regardless kung dakong tao or kuan, basta kung unsay nasa procedure nato sa PNP ma'am, wala nga mosundon.